Naminaw ka sa Proud Bisaya Online Radio. Proud Bisaya Online Radio. Simply the best. Basta Bisaya. Guwapo. Basta Bisaya. Bright. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? Proud Bisaya. Atong Libay. Naminaw ka sa Proud Bisaya Online Radio. Proud Bisaya Online Radio. Simply the best. Basta Bisaya. Guwapo. Basta Bisaya. Bright. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? Proud Bisaya. Atong Libay. Daghan ka ayaw mulok ganong mukataw ba? Kung magtagalog na yung pertidaw gahia Dili ni pareha ninyo hilig ng mo chismis Mas maayo po ninyo mo in-English Abi siguro ninyo wa mi mga grado Diya mo na sayap kami mas edukado Isa man ang inyong pinakamaayo Inyo ang bisian mo kayang presidente Ugong sports na natong istoryaan Sa basketball si Fajardo ang number one Sa tanan mo'y makalupig sa naagian Pinakasikat pinakadato si Pacman Sige lang mo gingon na mong dila kay gahe Suya na mo amo a pinakagahe Among braso ba pinakagahe Pero kasing-kasing na mo humok di siya gahe Bisaya ko Irespeto ko Nga Bisaya ko I'm proud nga Bisaya ko Buutan ko Bisaya ko Irespeto ko I'm proud nga Bisaya ko Ang dili sa Bisaya kahit dili malupigan Mga buutan o ginyong masaligan Sa Usamis, Bohol, Cagayan o Jensan Litis, Samar, Dipolog, Masbate o Giligan Dagan ka ayaw mga sexy o gwapa Misti sa morena o mga chinita Dumarket Cebu, Davao, San Carlos, Zamboanga Magpangita ka kung imong maila-ila Kung gusto ka maminaw, maayo mo kanta Dagan ka ayaw labi ng mga Cebuana Maayo mo saya, budot suguban pa Perting kusuga, muki ayog mo sumba Bisaya ko Irespeto ko Nga Bisaya ko I'm proud nga Bisaya ko Buutan ko Bisaya ko Irespeto ko I'm proud nga Bisaya ko Kami mga Bisaya, isog og naay prinsipyo Dili mahalok, bisan kinsa ayaw lang labtin ninyo Anda mo tabang mo sapot og mo serbisyo Kaliwat minita gohoy og nilapo-lapo Inyong bugal-bugalan, unsa ngano-ngano man Kita puro Pilipino ngano need mag-away man Daghan kaayo sa inyo nga mga tikasan Sila dapat inyong bantayan, dili pasagdahan Si Duterte na ning kamot para sa kaayuhan Bisag delikado buhaton para natong tanan I don't know why you're always blaming every time Keep your mouth shut kung wa kay makontribute ganin the show Bisaya ko Irespeto ko Nga Bisaya ko I'm proud nga Bisaya ko Buutan ko Bisaya ko Irespeto ko I'm proud nga Bisaya ko Mga Bisaya isubog na ay Bisaya ko Dili mahalay sa kinsa ayaw lang ilang respeto Kanta mo ang sa buong mo serbisyo Sabi ni Dapoy at nilapo-lapo Inubukan na kung sa ngano-ngano Kita puro Pilipino ngano ni mag-Bisaya Ayaw always blaming every time It's my shot kung ay mag-contribute ganyan Basta Bisaya. Guwapo. Basta Bisaya. Bright. You know I'm gonna get Hello. Kumusta? Kumusta ba ni taon mo diya, ay? Ay, maulan nun nga kahapon nun kaninyong tanan. Ay, labi na sa ko mga kumare kumpare. Sa ko mga
mga apo, mga inday o mga dodong, mga manang o mga manong. Labi na sa katong mga kuan mga ko ako mga kuan mga kauban ako diha sa kining pailo galublak. Kamusta onya? Welcome ha. Welcome. Welcome din sa to ang programa sa Tigmo Bisaya. Tigmo Bisaya onya kauban ang inyong atras ug buhok. Abante og agtang. Onya puros apeng way ilong onya 13 ka bukbungot. Ako din si Manong Tikong, ang inyong gwapong apuhan. Kamusta? Naminaw mo karon sa 99.7 FM Shine Radio Toledo. Kung aduna mo yung mga radyo, paminaw mo diha 99.7 FM Shine Radio Toledo. Kamusta sa itong mga taga Toledo City? Labi na sa mga itong mga opisyalis. Sa itong mga kugihan kaya nga mga opisyalis na to. Katong aduna joy pakabana ba? Way labot katong mga opisyalis na to diha nga nagpasinaw lang silang lubot. Onya salamat ni Dodong Junel diha sa Shine Radio. Onya ni Dodong Janjan Montenegro. Og ni Dodong Johannes og ni Dodong Jojo ang consultant diha sa Shine Radio. Shine Radio akong balikod Shine Radio. Bastag masayop gali mo glitok og laing radyo. Bunalan mo ani kong lipak. Sige. Duha nga atong premyuhan karon kay naka-Facebook man ta. Salamat kayo kay atong Princeton kay Lisan og Facebook. Katong una na tong tingog sa radyo. Princeton atong gamit pero karon Facebook na gid. Salamat ni mo Dodong Bordagol na si Dodong Bordagol dere. Salamat sa imo ang pag-assist nako daw. Naka-Facebook ta buto sa nga ni Facebook kay kamo nay pangita da sa Shine Radio. Kung damoy mga Facebook onya nag-live man ron ang Shine Radio sa DYHR. Pangitaan ninyo na di ako ang dagway puros aping wala kita ilong. Onya 13 ka bukbungot. Sige, onya makatagan sa kontigmo karong adlaw. Makadawat og kanang nagtagingting 50 pesos. Nagtagingting kay puros man ni sinsiyo. Dili man ni tibuok. 50 pesos. Nagtagingting 50 pesos sa mga naminaw diha sila mga radyo. Onya 50 pesos pod. Sa katong mga nakatagan diri sa tuang Facebook. Atong Facebook dere. Salamat ninyo diha. Salamat sa inyong pagpaminaw. Mga nagkuhan ay nagtanaw sa itong Facebook na mga gwapa dyan kayo na. Basta gwapa mga gwapa o gwapo. Ako sa di silang i-greet. Pero di silang magmahay ba. Salamat ni mo Dodong Giancarlo. Matod pa Dodong Giancarlo. Pair. Mura gubat pair. Si Dodong Albert naminaw na to si Dodong Albert Bagakay. Kauban sa kining kawayan. Ingon siya nga shoutout siya dito sa Angeles. Angeles Pampanga nga grabe kainit sa panahon murag iyang laba. Nimo na sobraan na kainit. Agoy! Siglablab na doon kay magbuwag naman. Walay forever dong. Salamat sa pagpaminaw ni Madodong Albert. Onya gikan ni Inday Jimlen karon taw bubasa ko kanang inyong tubag sa tigmo Ang akong unahog basa kining mga kuno sa kining mga great. Okay, niguman ako anang great are na ta sa inyong mga tubag. Mayo pagpaminaw ni Inday Jimlen diya sa may gaas Balamban. Salamat mo daday. Onya kinsa man si Egreb Nubal. Kuya wag pangalan ni Egreb. Sige. Okay, ato na lang ni basahon. Yung mga tubag kapoy na kasigmali ko. Ato na yung basahon. Oy, sa dili pa di atong pasalamatan si Dodong Sky Balyes. Si Sky Balyes katong gwapog buotan kayo nga si Dodong Sky. Salamat Dodong Sky. Nagipakabana mga kaigsuunan ko.
Kay kinsa patong nas mga lagyo nga lugar. Mabugid tayo na kuno nagtabang nato diri sa Toledo. Salamat kay nimo Dodong Sky ha. O niya, ni Dodong Dines Sport. Salamat po ni mo Dodong Dines. Dines Nilias o ni Inday Edith Keller. Salamat ni mo Inday Edith Keller ha. Kini sila mo ni nagbuhi ani atong programa. Kay kung wala ni sila, wala po na nagtingog ron. Salamat kayo ninyo. Labi na kini si Dodong Sky Balya. Salamat kay Dodong Sky ha. Ay Ginoo na bahalag sukle dong bahalag sinsiyo basta dawata. Sige, antig mo ni Inday Chemlin kay Anino. Wa pa gani ko naghatag og tigmo. Muhatag sa kog tigmo sa radyo be kay naiuban nga naminaw unya sa radyo ra. Napoy uban nga naminaw sa tong Facebook. Ay ngun ana na ni ka social distancing, Ka social ni ato ang panahon karon na patay Facebook. Makita ninyo tong dagway. Unya napoy radyo nga mondungog ninyo akong tingog. Akong ano na. Akong ihatag ninyo ang akong tigmo ha. Katong mga naminaw sa radyo. Nga wa nakakita sa kong dagway sa Facebook. Ay mo kablaka kay basin mo anak ko sa inyo ha. Unya muhatag ko ninyo kanang kuanda. Muhatag ko ninyo kaning bugas. Kay mangayo mo kog sudan kay kini puros naman ni bugas mo adriwa may sudan. Sige atong ihatag ang atong tigmo. Para bumantag sa'yo. Atong tigmo mo niya. O dalagan igso. Kay gigukod ka ni igso. Puro man ni igso. Atong balik ko na katong mga naminaw sa radyo. Kay waman ta sa TV. Radyo kay waman ta sa TV. O dalagan igso. Kay gigukod ka ni igso. Sige unsa man. Kinahanglan tag-ano ni ninyo ha. Ay naminaw na to si Ingkong Kiko. May pagpaminaw ni muda paring Ingko. Salamat si mong pagpaminaw pare. Ay maminaw man si kuan ni tagabuntag. O na maminaw po ni siya na ako. Salamat ni muda pare. Akong balik ko na. O dalagan igso kay gigukod ka na igso. O sige unsa may tubagan na kato mga naminaw sa radyo niya. Wakitas sa Facebook. Sige. Tawagi ko be. Dawat ko na yung tawag. Dawat ko na yun. Sige, tuslo ka na yun itong numero 09-05-697-4491. Balik ko na. 09-05-697-4491. Sige, tawag na yun. Himo na kong 100. Himo na kong usagatos ang premyo sa katong mga naminaw sa radyo unya wa nakakita sa Facebook. Kinahanglan jud nga kanang mosultigon mo sa tinoda nga naminaw mo sa radyo nya wa mo kita sa Facebook. 100 usagatos ang akong ihatag katong makatubag sa kuntig mo. Tawagi ko sa 0905-697-4491. Osbon ko mga kaigsuonan ha 0905-697-4491. Naka-hook up na karon ha sa 99.7 FM Shine Radio Toledo ang radyo stasyon nga Porting Sinawa, Porting Sidlaka, nagkadugay, nagka-shine. Ay naminaw din nato si Inday Tani karon. Salamat mo da Inday Tani. Salamat mo da day ha. Ay pag-amping da day kay basta pag-amping. Pinangga kasi mong apuhan ay. Way apuhan nga wa nagpangga sa mga apo. DJ ni siya diha sa Shine Radio. Salamat mo da Inday Tani. Halo? Halo, Toledo Police Station eh. Hello, mo-answer ko sa inyong pangutana, sir. Taisa, painayo siya na imong radyo diha. Dong, taisa, dong ha. Kinsa pangalan mo, dong? Yes, sir. Dong, kinsa pangalan nimo? Si Alan, sir. Dili sa Hinulawan. Si Alan diha sa Hinulawan. No?
Akin sa apelido, Puloy Apoy. Recuelo, sir. Recuelo. Ha? Si Alan Recuelo. Anin dutag pangalan mo dong ay? Dong Alan, pila may edad mo dong Alan? Akong edad, sir. Adili, ako. Mutupan ko sa imuhang tipo. At ay sa pila lagi mong edad? 42 na, sir. 42. Oh. O diyan, doon na nag-asawa dong. Wala ko yung asawa ko sa sir. O sara ka buok. Sorry tawag, sir. Pagkaluoy, o sara ka buok sawa. Ganong wala ni mo po ni dong. Nag-record sa kuha niya kung dakway ko, sir. Makapulo pa pala. Amay sa dagway na daogon dong sa performance pa na. Dong, na kay anak. Layo sa na, sir. Ay, na usa, nga imuha ka na. Record sa kuha niya. Hindi mo na pag... Hindi tantong pareha na kitaw. Kanang inigtabyog ni Mos Duyan dong, mukanta kag, murag ako, murag dele. Sige dong, unsa may tubag ni mo sa tuntig mo dong? Kung dati mo pangutana ka rin, sir, pwede ibalik, sir. Ay, sig balik. Sige dong, at tuntig mo, ni dong ay. Dalagan igso, kay gigukod ka ni igso. Anino ko na, sir. Ha? Anino? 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 Anino, sir. Sigurado ka, anino? Sigurado ka, sir. Yung pundasan, kumusunod sa kung anino, sir. Sige, ganong anino man. O yung dagan ako, musunod po sa dagan. Sige, gukura na yung anino. Sige dong, karon taon dong tanaw na to kung sakto pa na imong tubag ha. Okay, sir. Makuhat ko, sir. Paminaw lang jud kay muliso gani kag laing radyo. All the time. Muliso gani kag laing radyo dong. Mabunan lang jud kag lipa ka na imong asawa. Sige. Unsa may trabaho nimo? Wala lagi taon, sir. Narami rin sa balay taon, sir. Wala may nasikat. Unya imong asawa? Ikan Malaysia na nagdaon dito si taon, sir. Uli man dire. Gikan pa nagsibo. Dugay, nakatupang wala pa hitabo sa tuang quarantine. Dugay na. Sige dong. Buwan na rin kapil dire taon ng tanbay. Unsa man na inyong balay diha dong dako na dong gamay. Kasi luya, sir. Wala, buwan man yung electric kayo kasas atras. Halito, ano? Puting tulo. Natulog na, patutuwa ka na. Sige dong. Sige dong, salamat kayo dong. Ni ato ng tanawon dong. O gato na nga paminawon ko nga unsay mabuhat na to diha sa inyo. Salamat daw kayo, sir. Gusto ka kanang wa nay tulo diha. Kana, duta lang balita, sir. Akong papos, wasawar, milaro din, magkilipayag yun. Gusto ka wa nay tulo. Halika na, sir, duta, wala itulog. Tangtanga na inyong atop. Basta na tanan, eh. Wa nay tulo. Basta naman. Okay, basa naman. Luya, sir, Wa nay tulo, baha na. Sige dong, salamat kayo dong. Paminawa lang ko hantod mahumanta. Okay, sir, milaw ko, sir. Ayo kog tawag sir kay wa pa bang ko maestro. Ha? Sama yung tawag mo din. Manong Tikong. Manong tikong. Sige na minaw ra ka sa radyo dong. Mamilaw ko, manong tikong. Dala yun, bulot ko. Sige, salamat kayo ni mo dong ha. Atang-atangin niya dong ha. Sige, manong tikong. Sige, salamat dong. Amping dong. Sige, sir, manong tikong. Bye-bye. Abyo. Sige, bye-bye. Salamat ni mo dong Alan ha. Isa na problema na kung ganahan ka nga way tulo inyong balay. Tangtangan ni mong atop. Sige mo dawat pa ko kanang mga gusto mo tawag ha kay kanang ganahan kay kong mo premyo o ganahan ko mo hatag o kining hinabang kanang gusto mo tawag. Kay kanang mga nitawag. Nagkuhan magyuna nagahin magyuna nag-oras na to. Atong balik ko na 0905 o 697-4491. Sige, 0905-697-4491. O sa mga naminaw na to karon diya sa atong Facebook.
ato ni silang i-greet be. Oy, mayong pagpaminaw ni Inday Maribel Heraldes. Matod pa ni Inday Maribel, hello diha. Manong tikong ha, pa-shoutout ko sa akong apo nga si Maken. Hello ni Dodong Maken. Nagdua-dua o sa pigdua-duaan eh. Tanawa ko nagdua, bisang nagdua nagkayo diha. O niya, ingon si Inday Maribel yan tubag kay Anino. Ay, daghana Anino tubag ano basin og kanang suwaye po tubag ang lain kay basin og ang lain nga sunod yung tubag mao nay sakto. Lolo Tikong, asa ang asin? Natay tawag be ato ni tubagon be. Halo? Halo? Grabe ko sugas sa awan rin, dugay kay kamo tubag. 747, hello? Hello. Ay, diyan man di kagikan dong. Naminaw ko nimo. Naminaw rin ako. Asa makadapitan naminaw? Nasa radyo. Nasa radyo di. Sige dong, kasi may pangani mo dong. Si Jupin. Ha? Sa kayuan dire. Kusog man sa uwan rin, lain si kayo. Namatas Pilipinas, parehas sa kusog ulan. Namata sa Toledo. Lagi, nasa Toledo. Taga-asa man ka dong. Katangi. Sagip, sukod eh. Salamat. Wala deh. Dong, kanang nakiuyab dong, wala. Asawa na, uya pala. Pwede rin na dong. Pila ba edad di mo dong? Wala kayo no, sir. 41. Oh, Manong tikog lagi na share ka, wapa ko na maestro. okay, manong tikong. 41, kita-kita ra. Sorry, hindi. Sige, unsa man mutagan ka? Ha? Mutagan ba ka? Saan mo patagan? Kini atong tig mo nga dalagan igso kay gigukod ka ni igso. Awanino ako? Sige, anino? Oh, Nagsunsoon makatong alan eh. wala. Tawag ko may ako tagan, anino? Sige. Onya, ganong alino man? Okay. Ugasa ko. Sunod mo na anino. Sige, ato ka sa barangay magpaliwanag dong. Sige daw na kay great ya dong. Oh, umanat ko. Ang naiglit akong kasama. Sa Manila. Nga tanggong karon. Oy, natanggo. Naptan sa lockdown. Tasya dong kay murag giubo man kuno mo dong ay. Yung mo kamanati ko? Dong nakasuway ka nang nakatulon kag balahibo sa ilong. Wala. Suwayik tulon imo balahibo sa ilong dong sa lamia. Para sa dipan ka? Ha? Para sa dipan? Parehas karon dong sa kita dong eh. Natulon ako balahibo sa kong ilong. Hindi mo magito ng palibot, ino? Di ungot mas kong tutunlan na balahibo sa kong ilong. Malamig na. Parat-parat magamay. Ay dong kitsa may kauban mo rin. Great na sila dong. Ako lang taon rin sa balay. Ikaw Rosa. Oh, Asa mo din mo mga anak na eh. akong anak ko ano rin. Imong asawa. Asawa to rin sa Manila na after ng lockdown. Nung bargahay sa itong talagawan. Adi ka tong usa ni mo kasawa ba? Ako ko sa kasawa. Usar mo asawa do. Asawa. Usar ka buok. Oh, sorry ka po. Aloya po di mo eh. Ituwan mo kumantik ko. Astiktuan eh ka dong. Oh. Sige dong. O niya, paminawa karon taon-taon kay basi di ka may nakatagan sa tuntig mo. Sige, manong tikaw. Sige, basta. Human na gini akong program kay di ganin mo humanon akong program. Ya, loe kay ka. Awan na, ibalik-balik ng oras jogot. Away pa lupano, kana may dindot. Naroon sa gawa sa balay, ngamin na sa jogot, kaya may lingaw. Pakos gini mo radyo diha kay. Sunod na... Kanayan, kikitabi mo sa cellphone. Ha? Akong gipanayan, di mo feedback man.
Amo feedback sakto sa gabansay kani bataan eh. Sige do. Ay, ikaw, umatong istorya, ako pagkusgat. Sige do. Salamat kay dong ha. Salamat sa mga sikyong ha. Sige, salamat dong pag-amping da dong ha. Ikaw sa mga sikyong. Sige, abyo dong. Salamat. Abyo. Sabi to. Ay. Daghanan ni tubagan ni Anino ay. Atong balikon ha. Buot-buot mo sa inyo mga ansa. O dalagan igso. Kay gikukod ka na igso. Sige, unsa man. Ay, salamat ka naminaw na to si Inday. Si Inday kapalungan naminaw. Ato ning i-greet sila tanan dali be. Dahil sa unahon sa nina kung nasa Facebook ha. Ay sa tawag ha. Ay sa lagi tawag ha. Mamugbagol-bagol eh. Boss, mayong hapon ha. Boss Lot. Mayong hapon diha niya ipangumusta lang ko sa tanan taga Toledo o sa mga malaay family. Diha sa taga Carmen o sa taga Pinanggang kisa man kapitan na mo diha si Manoy Kapitan Henry Madrid. May pagpo diri sa Palm Beach, Florida. Salamat di mo diha. Asa man dapat ay mayong pagpaminaw ni Dodong Albert. Salamat sa pagbasa ko. Wala siya pa yan do. Gika ni Pilar Dingding. Ding. Watching from Mandawi City, Cebu. Si Dingding family. Hello sa mga Dingding family. Dotag pilido ay Dingding. Ang pangalan na niyang anak si Dungdong. Ang iyang kamagwangan si Dungdong. Ang iyang kabanghuran si Dangdang. O niya, ang pangalan siyang asawa si Dingdang. Dindot kayo. Ay, mayong pagpaminaw ni Mimig Santillan Lanuhan na. Naminaw siya niya yung tubag kay Anino. Ay, salamat ni mo diha Mimix. Mimix migahe. Kamu bagahe kay mo mga ulo ko unya ra tawag. Hello. Akadugay mo tubag ko. Bunalan di ka ni sungkod ron. Hello. Hoy! Paminawa ko! Unsa man sila naggubot man sila eh. Hello! Ay, hello, Ebed. Hello! Ay, naunsa man mo diha, day? Wala ka lagi. Day! Hello! Ay, day, adto paminaw sa cellphone ni mo, day. Anak pam... Day! Hello! Nagunsa mo mo diha, ay, nagtari mo! Hello! Nay, hantak diha! Gubuta. Gubuta ninyo. Sa mukha ninyo diha eh. Dahil sabi ako ni Patyon, kay Patyon sa nako dahil kay Potes Kitas Kundunggan dahil. Nagsumbagay ako mga atole. Dahil sabi, Kitas Kundunggan, tawag balik. Kay Saba kay mo diha. Poter ba kusuga sa ulan rin, Saba po kay mo diha. Ay si kato mga manawag. Onya nagtanaw sa to ang Facebook. Onya naminaw sa radyo. Kumutawag mo. Adto mo paminaw sa kontingog sa inyong cellphone. Pwede na ninyong i-loudspeak. I-loudspeak na inyong cellphone para makadungog mo sa kontingog. Ayaw mo paminaw sa Facebook kay dugay mo kay na mabot dili man na.
Sa isa, oy namay nagsinagitay, dire mura man na nagbuno dai. Halo? Halo? Halo eh? Hello! Ikaw kagirot. May hapon ha! Ay, may hapon po ni mo dai. Ikaw! Dai, may hapon po ni mo dai. Oh, mutungkad ko si Montig mo! Dai, paminawa kung tingog sa mo cellphone dai, ayaw tanaw anang imong imong Facebook. Hello! Ayaw pagtanaw sa mong Facebook, ayaw paminaw sa Facebook. Ana paminaw sa cellphone. Dahil makaunga. Ato ana na sad. To ana na sad. To ana na sad, ana siya nagsumbagay. Ay pagsumbagay sa mo tiwas. Tayo sa day. Pagsumbagay sa mugtiwas day, kapotisbahan ninyo day. Lingaw ko ni mga tawanan, kitawagi kong balik ha. Tawagi ko sa 09 05-697-4491. Kung usbo na, 0905-697-4491. Ay mo pagsumbagay kung manawag mo. Hindi ta magdungog ka mo. Pambunalan ta mo ani kung lipak ron. Ako balik ko na tuntig mo ha. Dalagan igso kay gigukod ka na igso. Bantay bitog magsumbagay mo. Halo? Yo! Kinsa man eh? Kinsa ka eh? Ay, lain na po ni. Kinsa makandawt ang espiritu nga nisod anang lawas sa babae. Layas! Hello! Oy, halo! Hello! Oy, halo eh! Hello! Adi. Hello! Halo! Hello! Ay, nagsige lang. Nalipaw na kong kinilo eh. Wa na. Porte naglipungan ako kinilo. Buro sa inyo ng cellphone diha, mga higala ha. Sa inyo ng mga cellphone ha, tarungan na inyong cellphone ha. Sa inyo ng speaker. Speaker na ninyo. Good PM, Lolo. Ayaw lang lihog og shoutout ako name. Akong tubag anino, landog og shadow. Daghan na ani Dodong Sky ay. Good night, Tolo. Abyo. Ay naminaw na to si Dodong Sky ha. Salamat ni mo da Dodong Sky. Ay kabalaka do kay din ako na i-shoutout imong pangalan nga Sky Balyas. Sige, salamat dong niya. Sorry kayo nga. Ay, mayong pagpaminaw ni Elbs. Kinsam na eh. Elbs Insect. Insect nga budlat mata. Hello ni JD, Kobe Diser. Disor. Pasailuan ti kuwang. Ano na yan tubag? Ano ne? Anino de? Ano ne? Ano ne? Maribel Hernandez may pagpaminaw ni mo daday. Ang iyan tubag kay Anino Juna. Anino Juna. Kaluoy po taon eh. Joseph Malaay may pagpaminaw ni mo dadodo. Pa-shoutout ko, Boss Tiko. Watching in, ano mo na eh? All Beach, Florida. Sa Malaay family, nasulid nga naminaw si mong station. Ay, salamat kayo sa mga Malaay. Tinaot ko nga dili mo Malaay dihag paminaw. Ay, mayong pagpaminaw sa mga kalumbuyan. Sa mga kalumbuyan, santulan, kaymituhan, kasagingan, kasagbutan.
Og sa kining unsay tawag ani kahugunuyan. Salamat sa inyong pagpaminaw diha tanan. Hello? Hello? Kini mga tawhana ron basta ako lagi maglagot itsahan kunig. Naunsa man ni mga tawhana. Ganina kay ang atong baba na sudlan og balahibo sa ilong. Unya karon ang atong balahibo sa ubos na piit. Ngano man ni atong balahibo ron ay? Nagpabadlong man nig mayo. Ay hibulong in taon ning mga nagtanaw na to sa Facebook nga na ako'y gikuot. Sorry kay naay na piit. Hello? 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 Kadungog na ka? Nakadungog na ko. Ada! Sa kadugay nga panahon, nakadungog yun din taon. Hello? Nakadungog ko nun niya. Hello? Ano ko kanang mo? Mutubag ko sa tig mo. Day, kinsa may pangani mo, day? Si Kuan. Tutin. Toten! Tutin. Toten! Kuyawa na, day. Toten! Tangtangon ang letter T. Udi. Day, kinsa may pangani mo, day? Tutin. Lagi, Toten, lagi. Taga-asa mo ka, day? Taga-ibo. Taga-ibo! Asa dapita sa ibo, day? Asa dapita sa ibo? Diri sa luyo sa barangay hall. Aluyo sa barangay hall. Ah, Silingan mo diha ni Kuan, silingan mo diha ni nalimot ko sa pangalan. Day, pila edad mo, day? 41. Bata pa, day. Kita-kita ra, day. O niya, Mutubag ko sa imong tig mo. mutubag ka, day. Sige, day. Unsa may tubag, day? Kanang gadaro. Nagdaro! Sige, nganong nagdaro man? Kay ang kabaw naguna magigukot po sa tao. Kay nagdaro. Ay, kumpiyansa, day, kay basin yung madagit ka ng daro, day. Sige. O niya, magdaro na ta. Wala pa. Wala pa. Uwi pa ko. Sige, day. I-greet sa na mo mga kauban din naminaw, day. Mag-greet ko nila ni Kuan. Iyang Sispen. Og ni Dumeng. Sa mga linihan pamili. Og Oy. sa mga manaytay pamili. Day, mga linihan, day mo, day. Ako maguwang. Kanang nakabanag mga linihan. Kaila ka ni Dodong Junior, day. Wala. Di Junjun. Hindi na corona na nila. Waka kaila ni Dodong Junjun. Wala. Wala siya. Parehas na, day. I-greet. Dapat ko i-greet lain dahil si Kong. Sige, greet na sila, pagdali. Si Kuan, si Di Joseph. Linihan. Sige, day. Maura to. Maura to. Sige, Sige, salamat. Salamat. Salamat, day. Pag-amping mo na, day, ha. Sige, bye. Bye-bye, abyo, day. Ay, naminaw na to si Dodong Boyet, ha. Dodong Boyet, alahin nyo, may pagpaminaw mo diha Dodong Boyet. O niya si Inday Lia Dumdum. Mayong pagpaminaw ni mo diha Inday Lia, murag makadumdum juga nila. Dumulon. Ay, sorry kayo, wala ko maklaro. Si Inday Lia Dumulon. Ay, mayong hapon diha ni Kuan ni Inday Eb Kapalungan, ha. Salamat sa ibong pagpaminaw, day.
Obes. Rimar, may pagpaminaw ni mula dong obes. O niya, matod pa ni dong obes. Mayong hapon, manong tikong ha. Paminaw sa obes family, o paminaw sa obes kuda. Og de la Cruz sa Sambag Magdugo, salamat. Ay, may pagpaminaw sa mga taga-Sambag ha. Sambag, kay Mituhan, Kalumbuyan, o Katabakuan. Gikan ni Dodong Rinante Laborte, mata akong answer manong tiko. Unsa man na nga mata day, budlat or insect? Joseph, may pasalamat unsa day? Nagay pasalamat, salamat po. Hulmigas akong tubag ana manong tikong. Gikan ni Pilar Dingding. Sige. Unsa man nga hulmigas ka nang itom o puti? Na di puti nga hulmigas de. Nagkumbati na. Naghantak siguro. Agi ka ni Day Eb Kapalungan. Salamat sa paminaw, Day. Sakit di ako kinatawa. Tagbaw ka na, Day. Inom mo ka ng kuwan, Day, ka ng krimilis, Day. Oy, Inday Christian, may magpaminaw ni mo dahi Inday Christian de la Serna. Ayaw sukol, wa mo ko masukol. Gadi ko na, lang gini konti ko. Mayong pagpaminaw ni mo na Dodong Christian, ha? Si Dodong Christian Koyos na minaw na to karon. Kini si Dodong Koyos, di gini mo Koyos. Ha? O niya, mayong pag-snack ni mo na to, salamat dong. Say lo, mga onta. Sige, salamat kayo sa pag-agda. Oy, atong oras, alas 3:41 naman diya eh. Tanahon tani sa pikas, basinaan nilain tubag dire. Awad Japon. Bati ang mama, wa ko giapil og gret. Asa may mama ni mo ato day? Katong babae. Naminaw na to si Inday Tani. Luoy taong kayo kay wag gret si mama. Basin di ka niya tinud anak day. Ha. I love you siya sa kong mama. Asam na ko ma-love you day, hindi mo day. Ay, salamat diha sa tanang mga taga Toledo ha. Daghan din naminaw na to sa Toledo eh. Gatex karon pa ko naka-open sa radyo. Kusog uwan unya unsa imong tigmo. Mao na diha nagsige man mo katulog ba. Ang atong tigbo kay dalagan igso, kay gigukod ka ni igso. Mao na ha. Akong balikon bagid ha para di na mabungolin nyo ang radyo di. Dalagan igso, kay gigukod ka ni igso. Sige. Kaluoy po na ning wag gigret eh. Mas hindi ka anak niya da eh. Kristohanon akong ganahan para di maglisod. Ay. Kuyawa sa ng Kristohanon. Ay, namatay. Kato ni tawag, namatay mo na. Tawag balik, be. Ay, naminaw na to si, kinsa man eh, Dakutanan Michael. Kuya, wag pangan Dakutanan. Kung mato kang simbahan, makaila dayon kang Dakutanan. Labi na ka nang kandilaan. Salamat din mo na Dakutanan. Halo? Hello? Musuko di eh. Ano ha? Musuko di eh. Kinsa man eh. Ano man kayo nagkatubag? Kinsa man eh. Ano Kinsa man eh, oy. si Kuani, si Chantal.
Si Chantal. Taga-asa makaday Chantal? Taga sangi. Taga-sagi day ka na may pinapidok-pidok gamay. Day. Amang kayo nagatubag na. Pila edad di mo day, Chantal? Day Chantal, pila edad mo day? Ah, O di ka bata pa kay Chantal, oy, say sinta pa kapin. puti pang bata day. Puti pang bata, madapag ikatulo ka raon. Day, Say cinco. ha? Say sinta y cinco. Kita-kita ra gyapon. Day. Dana kay bana day. Nanda, dagan kong bana. Daghan kay kakuyawa. Day na ako ipapuno nimo day nga mabana day. Sigaga day, ganahan ka day. Ura di na masuot sa parador, oy. Okay ra na day, oy, basta mutabang na gasto. Di na madaga, Tex. Sige day, unsa may tubag nimo sa tuntig mo day. Nagdaro lagi. Nanam kayo nagatubag nga naga, Tex. Masuko lagi day. Kalagot sa daning bayhan day. Na, Nagdaro, Tex. Nagdaro. Tex. Nanay nakatubag day. Nga kung tubaga, Tex. Nagdaro. Nagdaro. Oh. Sige kuyawa. Nganon text man nimong tawag nako day. Unsa ga? Kuyawa, kaswet oy napay text. Pwede na ga ay magaga ni mo ga. Ay, pwede kayo ga. Anak kayo nagatubaga. Ay, nanay nakatubag na imuhang kuan ga. Lain lang ga. Wa man koy lain na una na mauram na. Sige lang basta nanay nakatubag mo ka. Daruhan gyapon imong tubag ga. Unsa ga? Sweet pa man tagtawagan sa ko ang akong sulalabs day. May pata day kay magaga ta day. Pero kami day kay ang tawag niya na ako day kay demonyo. Di nang dangay mag-inday og mag-dudong ga na lang. Okay, puros naman ta mga tiguang. Gabi ka ba? Gabi ka. Unsa? Kanang ga ba? Kanang gabi ka. Kuyawa siya ng gabiga eh. Lami ba yan kayo ng gabiga day ka na utanon day ka ng biga utanon ba? Ha? Kadaan. Tex. Wala pa kayo may baweg nakadaog ba? Paminaw lang hantod mahumanta. Sige ka, Tex. Maminaw ko ga, Tex. Kuyawa gatex gatikong. Nalang mo kayo ay mga unique. Sige, salamat gatex. Ga, Tex. Bye-bye gatex. Abay, ga, Tex. Gatex tex. Ga, Tex. Gatex tex. Sige day, lamat day. Ay, kuwang na ko. Sige ga. Buka na, ga. Gadanghag linahong mo. Ayaw mag-inday lagi kay murag maguwang may kuskuro nimo, magmanang ka kanako be. Wala gi ko gainday ni mo lagi. Ay na pag-inday nako kay ga na aw. Sa presento ka magpaliwanag day. Adto ka sa presento magpaliwanag. Bitaw ka, sige ga. Sige ka, salamat ka, bye-bye ka. Gahig oh. Ay, naminaw na to si Marisa Ladaga. Salamat kayo, Marisa Ladaga. Onya, matod pa niya. Watching you now from Valenzuela City, Englishman. Hello? Hello, oy. Naunsa man ni sila, oy. Hello. Ay, kinsa man eh. Hello. Baliha dong. Hello, si Adol Linihan eh. Baliha, inaluhe. Luhe, si Adol Linihan. Kada, si Dong Ador.
Adol, niya gago pa ko ni Tani ba? Dahil sa barangay Ibot. Ay, ikaga mo tani dong. Gago may kaso si Tani. Irinig ko Tani dito na safety ko. Katong DJ sa Shine Radio. Oo, kaya si Duanes ako. Siyang igagaw na si Duanes. Lagi si Johannes lagi. Oy, ho. Alam mo, Bima, ako anak ko ni si Pen. Saan doon ba? Ano, hindi na Tani. Ay, ikaw dito dong. Ikaw dito ko nakita dong. Oo, ako. Ay, sige. Na mura mo siya kag DJ dong ay. Tubag ko sa sigmo ni mo. Ay, sige, unsa may tubag ni mo sa tigmo dong. Ang tubag na ko sa sigmo, kanang nagdaro. Nakakita mo ko sa papa nagdaro. Siguro sa kabaw. Ay, yun Unya. unsa may... Unya. Ay, sige Duha dong. akong tigmo. Kundi duha ako na ko ana sa tikong akong tigmo. Ikaw na lang DJ din dong ha. Duha ako na ko akong tigmo. Ikaw na lang dire dong, ako diha dong. Ha? Oh. Ay, sige daw, unsa may lain tubag ni mo dong. Ang tubag na ko ana ang klaro yun bulan. Bulan ba? Kaya busag asa ko magsunod-sunod man ang bulan. Bulan ya, ganong bulan man. Magsunod-sunod man. Ang kanto ko yun, magukod lang yapon. Nada na tayo lang bulan de. Magukod ha. Ako lang ang pangagpas pa. Basin bulan na siya. Siya tiko. Ay, sige, sige. Ya, paminawa lang atod mahuman ta kay basin unya og kanang sakto na imong tubag. Sige, salamat kayo. Sir Tikong, sige. padayon ko paminaw sa imo. Great, imo ang pag-umangkon dong. Oh, imo ang igagaw. Igagaw na ko na si Tani. Okay, ingon ra ba siya wa kuno siya great si mama. Oh, lagi. Si Tudin iyang mama. Si Tudin. Tiyak na ko na si Tudin. Katong akong giingnan I love you. Oh, Tudin, manaytay. Ako na tiyak siya Sir Tikong. Sige. Sige daw, salamat ka dong ha. I-great ko kanunay niya. Ako pangalan siya. Kadadlaw siya. Adoy linihan ko. Narado ko sa ipo. Nagsigig panugway o kabaw. Oo, sige. Salamat kayo. Salamat. Pag-ambing dia ha. Salamat, sir. Sige, unya atong oras kay oras na para mag-move on. Ay, mayong pagpaminaw ni Lola Carria ninyo, naminaw si Lola Carria ninyo. Unya na-address sa itong studio. Salamat kay palangga kayo ka ni Manong Tikaw. Hala, naminaw sa nato si Mio. Mio, katong kusog imudagan. Mio Templado. Akong tubag, anino. Sige. Di ba na sila mahod load? Ay, sige mo sila panawag. Hello? Hello? Ay, kinsa man eh? Sorry, Jay. Si DJ Manunti ko nga eh. Kinsa man eh? Jay. Kinsa ni bagay ulapat yun ko rin. Sir. Kinsa pangan? Jay, ito itong tigmo gani. Atong tigmo kay dalagang igso kay gigukod ka na igso. Ano to? Dalagan igso kay gigukod ka na igso. Unsa man? Jerome na, Jay, Jerome. Jerome! Unsa Jerome eh? Dong kadungog ka na ko dong. Ano ko libog. Paglibog lang ko. Jay, duha ba ni? Ingon ko ba nga tontig mo kay dalagan igso kay gigukod ka na igso. Dala, din sa ito. Anino ba na? Anino? Oh. Sige nga nung anino man. Naskilit na sa. Usahay, makuna na. Ambot lang dong. Kung asa ni napita. Nagdagan lang siya. Dalagan igso kay Bulan. bulan. Ug gabi kung madagan. O di og buntag. Nagbuntag anino. Butbuot man ni bata. Wama bola ni adlaw ka. Sige ato nang tanaw ko sakto ba na imong tubag. Ato kayo adlaw anino gabi bulan. Sige basta buntag anino. Buwan. Unsa to dong?
Hasta ko dong, naapil ko kalibog ni mo dong. Ano ito lang yan, sir? Adino. O sa lang. Final. Final na na mong anino. Sige dong, salamat dong ha. Sir. Great, Kasi mo, great, sir. great sa ni mga kauban, di upat lang kabuok dali. Talaga ka ba, sir? Great ako niyang kauban rin nga. Sige, kaon, tulog. Kinsa pa? Si Richard Calago. O niya, si Renan Samuka. Samuka eh? Sa mukha, juga na. Anong ka dira nga? Si Sami. Sige, panawag niya. Sige, asam na kadapitan na nawag. Katagaan. Dong, asam na kadapitan na nawag, dong. Dong. Napatay na. Napatay, halo. Hello, sir. Asam na kadapitan nawag. Sangi, sir, sangi. Nawa sangi. Sige. Sangi, Sige, salamat. Sige, irigas lang ko sa tanan taga-sangay, dong. sige, sir. Sige, dong, seryo. Sige, dong, salamat, dong. Sangi, tuloy na, sir. Napasig grand mo, sir, ba? Sangay Toledo lagi, di ngon negosyo. Kaya masayos kami sa grand mall yan. Natanggong yan yung kuhan, lockdown. Sige, kaluoy po din taon eh. Sige, dong, salamat, dong, sa inyong pagpaminaw, dong, ha. Niya, pag-amping mo diha, dong, ha. Sir, kanang, ano sa ama ng kwadre sa, sir? Ayuda sa DSWD, sir, ba? Para sa mga PWD, wak man lagi. Wa ko kay bawa na dong, mangutana, o niya, tani. Hindi lang man lagi nilang gitagang schedule, sir. Na ako'y gipos nga kadang nato'y gipos akong pagumangkon dong. Nato'y gipos tanawa o niya to dito. Tanawa sa Toledo Political Forum dong kay makakita ka diha. Sa political forum, Facebook. Sa Facebook, dili sa Friendster. Ha? Balik ko na itong Friendster. Sige dong ay kay hapit na tong oras dong. Salamat ka dong, bye-bye dong. Sige, sir. Bye-bye abyo. Sige, salamat kayo sa mga taga-sangay. Daghan man naminaw na to sa sangay. Oy, alas 3:57 na. Mubaybay na ko karon taon. Salamat ni Inday Kristen de la Serna. Ang iyang tubag kay TL. O niya, si Dodong Pilar. Salamat ni mo diha dong. O niya, iyang tubag kay Chinilas. O niya, ako na lang nindriso-drisoon ha. Kay gamay na taguras. O, TL manong tikong kay... gitikang sa wala mo sunod man ang tuo. O niya, salamat ni Inday Kristen. O niya ni Inday mo rin panganiban Ilyas Good PM manong tiko. Shout out ko sa tanang taga Dao Tubod Toledo City. Salamat ni mo diha mo rin. O niya, Mayo Temblado. Great lang ko sir sa tanang linihan diha sir. Lolo, unsay number? Unsay number ay? Awan naman tayo oras day Ib Kapalungan eh. Ugma na po siguro. Salamat ni Inday Marisa yan tubag kay Anino. Hala sige. Wan na tayo kung oras kay itong oras alas 3:50. Bye-bye na ta. Kaya lain na po nga programa ang musunod. Paminaw lang yun mo pirmi sa 99.7 FM Shine Radio o sa ato ang Facebook. Kabalo na mo kung sa ato ang Facebook. O niya, i-share na ninyo para daghan ang makadungog. Salamat ninyong tanan. O niya, salamat ni Dodong Junel, ni Dodong Janjan o ni Dodong Jojo Haranilla. O sa tanan mga kaubanan diya sa Shine Radio Toledo. Salamat kayo ni Dodong Sky Balyas, ni Dennis Nilias o ni Inday Edith Keller. Salamat ninyong tanan. O niya, oras naman na milit. Kini inyohang manong tikong ang atras buhok abante ug agdang. Ang nang puros aping wa na ilong. Nya Tracy kabukbungot makaingon kaniyong tanan. Salamat. Og amping mo tanan. Dalay ko ng Diyos. Mamwa. Chup chup.
that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my